Natingala ang mga lider sa relihiyon. Nganong si Jesus nagahinman og panahon uban sa mga tawo nga nagbuhat og daotan. Nganong mang si Jesus nagwali sa mga makasasala. Busa, gisultihan sila ni Jesus og usa ka sugilanon mahitungod sa gugma sa Dios. Ingon niini ang nahitabo. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! The Prodigal Son. Ang mausikon nga anak. Dihay usa ka amahan nga naay duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw, ang kamanghuran nga anak nga lalaki nangayo sa iyang amahan sa iyang bahin sa kabilin. Ang amahan naguol pag-ayo. Dili siya sigurado apan nakahukom siya sa paghatag sa duha ka mga igsuon sa ilang kabilin nga salati. Gihatag sa amahan sa iyang kinamangurang anak ang katunga sa iyang kabtangan. Sa sinugdan, nalipay ang kamanghuran nga anak. Sa unang higayon, sa iyang kinabuhi, aduna siya daghang kwarta. Ug mahimo niya, kining gastuhon, bisan unsa ang iyang gusto. Ang anak nga lalaki, mibalhin sa usa ka layong nasod. Iyang giusik-usik ang tanang kwarta. Apan wala magdugay, nahutdan og kwarta ang kamanghuran nga anak. Kay giwaldas niya ang tanan. Kay walay kwarta ug walay balay, ang bugtong kapilian sa kamanghuran mao ang pagpangita og trabaho. Apan ang iyang nakit-ang trabaho, mao ang pagpakaon sa mga baboy. Nga dili niya gusto. Busa, kay siya, desperado na, siya mihukom sa pagpauli ug mangayo siya sa iyang amahan ug trabaho isip usa ka sulugoon. Siya miingon sa kaugalingon, mas maayo pa ang trabaho sa mga trabahante sa akong amahan. Mubalik ko ug moangkon nga nakasala ko niya og sa Dios. Basin himuon ko niya nga usa sa iyang mga sulugoon. Mipauli ang anak. Samtang siya layo pa, ang iyang amahan midagan ngadto kaniya ug migakos kaniya. Dili ako takos nga mahimong imong anak. Giingnan niya ang iyang amahan. Ang iyang amahan migakos ug mihalo kaniya. Ug miabi-abi kaniya balik ngadto sa panimalay sa pamilya. Ang amahan misugo sa mga katabang. Dad-a sa akong anak ang akong labing maayong biste. Isulob ang singsing sa iyang mga tudlo. Isugba ang among labing tambok nga nating baka. Nawala ang akong anak, ug karon nakit-a na siya. Ginhatagan sa amahan ang iyang anak sa pinakamaanindot nga singsing, sandalyas ug sinina. Nakahukom usab ang amahan nga magpahigayon og dakong party aron sa pagsaulog sa luwas nga pagbalik sa iyang anak. Nasuko ang magulang nga anak sa pagkadungog niya bahin sa selebrasyon. Nagselo siya sa iyang pagkakita kung unsa ka malipayon ang iyang amahan sa pagbalik sa iyang manghod.
Dili patas, nireklamo siya. Ako, matinid-anon nga nagtrabaho. Giusik-usik niya ang imong kwarta, unya nagpa-party ka sa iyang pagbalik. Ang amahan, mitubag kaniya. Ikaw, kanunay uban ka nako, ug ang tanan nga ako, imuha. Apan ang imong manghod, nawala, ug karon siya hikaplagan. Imo ra ang tanan. Ang imong igsuon, namatay na. Karon, nabuhi siya. Nawala siya. Karon, hingkaplagan na. Busa, unsa may atong mahimo gawas sa pagsaulog. Mga higala, unsa ang makatuna nato gikan sa istorya? Ang amahan nagrepresentar sa Ginoo. Ang amahan nahigugma sa iyang kamanghuran nga anak nga walay kondisyon. Ang mga sala sa anak gipasaylo tungod kay mibalik siya. Maura ka na ang importante para sa iyang amahan. Ang moral sa istorya mao nga bisan unsa pa ang imong nahimo, pasayloon ka sa Dios kung andam ka nga magpaubos ug magbaton sa imong mga sayop. Salamat kaayo mga higala. Kung nagustuhan ninyo kaning video, subscribe na. Ayaw kalimot i-like ug share para sa among latest updates.